Uluhan sa mga lapas ug makabarasig na Channel South Philippines nagpahigayon og Praise Day sa 4th ID Philippine Army ato sa selebrasyon sa araw ng kagitingan ug kasumaran sa PSKW Health Code Training Seminar. Nagsangkap sa mga delegado alang sa medical missionary work. By Union Ministry of Clinical Pastoral Orientation sa Southern Mindanao Mission ug South Central Mindanao Mission, gipahigayon sa Southern Mindanao Mission Compound. Kids for Jesus gipahigayon uban sa pwersa sa Napulo ug Tulo Katulungaan Adventista sakop sa Zamboanga Peninsula Mission. Kini ug uban pang makaparasig na mga balita dinhilang sa MISPA Live News and Commentary. Live gikan sa buhatan sa Hope Channel South Philippines. Kini ang MISPA Live News and Commentary. Mayong udto mga kapaglaom, among mga pag-abi-abi kaninyo dinhi sa programa nga maghatod sa pinakalabas nga mga kalihukan sa kapabud-an sa lawak sa teritoryo sa hiniusang puwersa sa Southwestern Philippine Union Conference ug Southeastern Philippine Union Mission. Karong adlaw ipapahulay pet sa 4 sa bulan sa Mayo tug 2024 among hitudya kaninyo mga pinakalabas nga mga balita nga nagsabuag sa kamatuoran og nagdalaw dakong paglaom maban ang puwersa sa katawan sa Dios. Kini ang kapaglaom Annalisa La Victoria. Kini usabin yung kapaglaom makardayham alang sa MISPA Live News and Commentary. Alang sa una makapadasig nga balita, sa dakong kalipay o pagpasalamat sa atong buhi nga Dios, atol sa selebrasyon sa araw ng kagitingan o kasumaran sa panimbaya sa kabuntagon world, ang Hope Channel South Philippines nagpahigayon og Praise Day sa 4th Infantry Division sa Philippine Army sa Camp Evangelista Patag, Cagayan de Oro City. Ang tibok ka detalye igahatag ni kapaglaom Aubrey Vertodis. Mibisita ang Hope Channel South Philippines crew diri sa 4th Infantry Division or Diamond Division sa Philippine Army diri sa Patag, Cagayan de Oro City isip kabahin sa pagselebrar sa ikanapulo nga anibersaryo sa panimbaya sa kabuntagon world. Ug kabahin sa ilang programa nga gihimo mao ang paghimog hiniusang pagsimba sa Ginoo kauban ang mga sundalo. Nagsugod ang maong programa pinaagi sa mga alawiton nga naghatag og mensahe sa pagpadasig ug paghimaya sa Ginoo. Gisundan kini sa mga mensahe nga gipahat nilang Sir John Sturgeon Kalibot, Pastor Kenneth Bayola, Brother Sulficio Buscato ug Pastor Edwin Salarda. Aduna usab group discussion kung diin gihatagan og higayon nga makapartisipar ang mga sundalo kauban ng mga volunteers. Gitambungan kini nga programa sa 20 ka mga sundalo nga nagrepresentar sa daghan pang mga sundalo nga nidedikar sa ilang kinabuhi alang sa pagserbisyo sa nasod. Actually, yan hita diri aron sa number one, pagpasalamat sa ila. No, actually bag-o lang ta nag-celebrate ang nasod nato sa araw ng kagitingan. And this is one way of thanking them. We don't know their struggles, we don't know unsa pud ang ilang mga giagian sa ilang mga personal nga kinabuhi. Binaot na atong presensya diri, mga awit natong gihatag sa ila, nakahatag nila paglaom, nakahatag nila closer nga relationship sa Ginoo samtang sila magserbisyo nato sa nasod to keep us all safe. Pinagi sa ilang responsibilidad isip mga sundalo. No, hinaot nga ang mga mensahe nga atong gihatag diri magadugang pa nila pagtuo sa Ginoo. Nga bisan sa mga kadelikado sa ilang profesyon, makabaton sila paglaom. Akong gibati na bless kay ko kay tungod sa nga daghang gi-share ba nga mga pulong sa Ginoo bitaw nga maayo imong kan bitaw, paminaw bitaw sa imong kinabuhi bitaw nga labi na sa mga awit sa Ginoo makamurag mga wala sa mga problema ana ba o useless ra day og ato lang kaugalingon atong kuan ug wala ang Ginoo. Na bless kay kuan nga activities karon nga adlaw.
Nagpahat usab ang North Central Mindanao Conference og The Great Controversy Book sa matag sundalo nga mitambong aron makahatag kanila dugang pagtulunan gikan sa Ginoo. Nang hinaot ang Hope Channel South Philippines nga ang maong programa nakahatag og paglaom sa mga kasing-kasing sa mga sundalo nga kanunay nagasakripisyo sa ilang kinabuhi aron kita makabaton og kalinaw diri sa atong nasod. Kay matud pa sa pagpahinomdom gikan sa bantugan nga si Nelson Mandela, hope is a very powerful weapon even when all else is lost. This is Aubrey Virtudes for Mizpa Live News and Commentary. Dalay ko ng Diyos nga nga programa alang sa pagpauswag sa Kristohanong pagkanabuhi sa atong mga bayani o paghatag og bili kanila isip mga alagad sa gobyerno nga andam gayon isakripisyo ang ilang kinabuhi alang sa atong nasod. Ang Diyos kanunay magapanalangin kaninyo. Sa laing bahin, alang sa pagmintinar sa kahimsog sa panglawas, usa ka health coach training seminar sa Western Mindanao Conference ang gipahigayon. Diin kini nagsangkap sa mga delegado alang sa medical missionary work. Si Kapaglaong Pastor Ricky Harlega Jr. magabalita. Sa pagtinguha, sa pagpasiugda, sa komprehensibo nga kahimsog o pagpauswag sa matay iglesia o sa ka-seminar nga health coach training level 1 nga adunay tema nga healthy lifestyle gipahigayon sa health department dinhi sa Gango Adventist Church Usame City, Abril City ngadto sa 2024. Diin ang seminar nagtigom uban ang katuyuan sa pag-andam sa mga representante sa iglesia nga epektibo nga pagserbisyo isip nga medical missionary. Sa tibuok nga seminar, ang mga delegado hingpit nga nagiglambigit sa mga sesyon sa pagbansay nga nagsusi sa nagkalilain nga mga bahin sa panglawas o kaayuhan. Gipangunahan ni Pastor T.D. Baang ang Health Message Director sa Southwestern Philippine Union Conference, uban ni Pastor Glendon Arisgado ang Health Message Director sa maong departamento sa Western Mindanao Conference. Ang pagbansay naglangkob sa hinungdanon nga mga hilisgutan sama sa nutrisyon, physical nga kalihukan, pagdumala sa stress ug pagpugong sa kagalingon. Ang ato nga mga health coach, ang mga ato mga seminarians, ilaw niya kini nga magamit sa pagbisita sa mga katawhan, sa pag-promote o sa pag-coach kadto kanila sa mga prinsipyo sa maayo nga panglawas. Gani usa sa ato ang ginahimo dinhi ihatagan nato sila og libre nga BP aparatos aron ilaw sa kini nga magamit sa pag-check o pag-monitor sa mga kaigsuonan sa mga katawhan niini nga level 1. Actually, kini siya nga program nga health coach training, level 1 pa ni siya. So first, ato ginahimo din sa Western Mindanao Conference. And we are looking forward nga by next year siguro, natay level 2 nga ato himuon sa matag mission and conference. Because ang attend ini nga mga health coach training, mahimo sila nga medical missionaries, diin sila nahimutang. Ang kinatibuk ang katuyuan sa seminar mao ang pagdasig ug pagsangkap sa mga delegado o pinaagi sa pagdawa sa usa ka aktibo nga pamaagi sa promosyon sa kahimsog. Ang mga delegado andam sa pagtubag sa daghang mga panginahanglanon sa matag individual, pag-integrate sa physical, mental o espirituhanon nga kaayuhan. Ako gyud madala dito sa amo nga iglesia, sa unang iglesia sa Mindanao. Din kami nagahimo sa pagbisita balay-balay alang sa pagdala sa buluhaton ngadto sa Ginoo. Diin mahimo sila nga mapabalik diha sa pagsimba ilabi na sa tiilan sa Ginoo. With newfound knowledge, ang mga delegado andam sa paghimo og positibo nga pagbago og pagtuman sa ilang mga taas isip mga medical nga mga missionary. With renewed passion and purpose, ang mga delegado andam nga mahimo sa usa ka makahuluganon nga epekto sa pag-amuma sa kahimsog kalagsik nga iglesia nga gigiyahan sa mga prinsipyo sa gugma, serbisyo ug pag-ayo. Gikan dinhi sa Gango Usame City, kini si Ricky Harlega Jr. alang sa Mizpa Live News and Commentary. Ang mayong panglawas mahinungdanon sa sulod sa Iglesia Adventista. Let us heal thy lifestyle. Padayon sa kadasigon mga medical missionaries. So, salamat sa mong report. Kapaglaom Ricky Harlega.
Anita sa Bagatang Mindanao, usa ka bi-mission ministerial clinical pastoral orientation sa Southern Mindanao Mission o South Central Mindanao Mission ang gipahigayon sa Southern Mindanao Mission Compound. Atong sutaon ng tibok programa, kauban si Kapaglaong Francis Piliodar. Ang Ministerial Clinical Pastoral Orientation and Training gipatigayon dinhi sa Wong's Multipurpose Building sulod sa Southern Mindanao Mission Compound. Dungan sa workers meeting ang maong programa ug kini gitambungan sa mga magbubuhat gikan sa Southern Mindanao Mission ug South Central Mindanao Mission ug kini gipanguluhan sa atong SMM Ministerial Secretary Pastor Nower Gomez. Ang atong mga ministro sa duha ka mga mission nalipay gayod tungod kay ilahang nasabdan ang ilahang abuluhaton labi na sa pagdeal sa ilahang mga parishioner nga dunay mga problema kaniadto sa wala pa sila ka seminar. Kini siyang seminar gikinahanglan gyud sa atong mga magbubuhat o pinaagi niini ang ato nga gilantaw nga ato nga mga magbubuhat kauban nato nga sila mamahimo pa yung labing epektibo. Kami inyong mga alagad nga mga magbubuhat mga ministro among giampo usab na maaplikar ang tanan ng mga butang at natun-an dinhi ining maong nga kalihukan. Uban usab sa paghatag og dugang pagpadasig sa atong mga magbubuhat gikan sa atong Ministerial Secretary nga gikan sa Southeastern Philippine Union Mission Pastor Ray de la Cruz. Let the attitude of Jesus be in you. Ang atong mga magbubuhat dugang nga nailhan ang ilang mga kaugalingon ug tumong pinaagi sa atong guest speaker nga Health Director gikan sa Southeastern Philippine Union Mission Pastor Victor Navarro. Dinhi sa SMM o ECMM nga mga magbubuhat sa field, sa eskwelahan, mga pastor, mga principals o mga APD. Ako nagapanghinaot nga ang tanan ninyong nagkatunan nining atong panag-uban sa duha ug tunga sa adlaw inyong ipadayon sa paggamit sulod sa inyong pamilya dinha sa inyohang field sa mga simbahan, sa mga iglesiyahan aron ato masinatian ang mapadayonon nga pagtubo diha sa atong personal o diha sa atong buhat. Tapos sa ilahang orientation, sa ilang impression, ilang nakuha nga dili di ay mao ang ilang kinabuhat. Kung dili mao ang pag-process sa mga problema sa ilang makaigsunan aron sila mismo makasabot kung unsa ang ilang buhaton, kung unsa ang ilang problema. I will go where He leads me. Singgit sa atong mga ministro, ilhanan nga sila andam nga mutubag sa tawag ni Hesukristo. Kini si Kapaglaong Francis Piliodar, reporting alang sa Mizpa Live News and Commentary. Ang Diyos kanunay magapanlangin sa iyong mga kaanakan, ilabi na gayod sa atong mga ministro sa buhat. Daghang salamat sa report, Kapaglaong Francis Piliodar. Ang Proverbs 22:6 nag-ingon, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Busa ang atong mga tulungaan sa Iglesia Adventista, naningkamot nga magsangkap ang atong kabataan sa pagbalik sa mga talento ngadto sa buhat sa Dios. Gani man ang Zamboanga Peninsula Mission nagpahigayon og Kids for Jesus 2024 din ang puwersa sa napulo og tulo ka tulungaang Adventista sa sakop niini ni padayag sa ilang mga pinasahing abilidad. Ang mga programa nga makapahimaya sa Dios igahatag ni Aika Madela Sumbrana. Unsi katulungaang konektado sa Adventista ug duha ka layman nga tulungaan ni partisipar sa Kids for Christ nga programa diin ang mga kabataan ni pasundayag sa ilang mga hiyas ug talento. Sulod sa usa ka semana gipahigayon ang matag tuig nga krusada sa mga kabataan ang Kids for Jesus 2024 nga adunay temang Jesus Loves Me. Alang sa Kids for Jesus 2024, una na dinhi ang pagtudlo nila sa mga alawiton ug maupod usab sa mga mensahe. Ug kini nga mga mensahe dili lamang aron nila lang ma-memorize kundi maupod usab na pila kining masabtan unsa ang naa sa mao nga mensahe. Ug amo pod gi-equip ang mga
parents amo sila gi-involved nga musuporta pud sila sa Kids for Jesus. O kini gisalmutan sa 11 ka mga tulunghaang konektado sa simbahang Adventista sakop sa Zamboanga Peninsula Mission nga mao ang Ipil District Adventist School, Labason Adventist Elementary School, Siocon, Malangas, Sibugi Valley, Diplahan, Bato, Caldwell Adventist Academy Elementary Department ug ang mga lay-operated schools sama sa PAA Elementary Department ug Bungaw Adventist Elementary School. Sa ilang program diri, maayo jud kay nakabalo jud ang mga bata namo atubang og mga tawo, then kabalo na pud sila ug na sila part, makabalo pud sila unsaon nila pagdumala sa mga tawo. Ang tanang mga kabataan nga nalambigit ni ini nga mga tulunghaan ni pakita sila mga hiyas ug talento sa pagwali, pag-awit, pag-ampo ug pagtugtog og mga instrumento. Dili kabayran nga mga sakripisyo ug paghago sa mga magtutudlo sa paghasa sa mga kabataan ug pagsangkap kanila aron masiguro nga mahimo silang mas epektibo, aktibo ug magamit sa bulaton sa iglesia. We have no other purpose but to train our children to become leaders and missionaries of our church in the future. Because if we try to trace back the history of the Adventist education according to its blueprint mandated by our leaders, the pioneers of the Adventist church, is to let our young people become the best workers in our church so that we will have a strong church with the strong, trained young people. Uban sa mayniton nga pagsuporta, tamis nga pahiyom atong masaksihan sa mga panagway sa mga ginikanan samtang nagatan-aw sa ilang mga kaanakan nga maisugon ug malipayon nga nidala sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga bahin. O kini nga mga programa dili lang nahimong panalangin sa mga kabataan kundi lakip na sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga pulianan. Usa ka panalangin nga ang mga kabataan mabansay ug magamit sa bulaton sa Dios nga magasangkap kanila nga mahimong maayong pangulo sa malabot nga panahon. Kini si kapaglaom ay Kamadel Sumrana alang sa MISPA Live News and Commentary. Nagmaya ang langit sa mga programa. Dahang salamat sa mga report. Kapaglaom ay ka. Sa laing bahin o sa Kamural Recovery Camp sa Pedro Oloy and Roa National High School, Cagayan de Oro City, ang gipanguluhan sa Adventist Pathfinders. Atong sutaon na mong kalihukan, kauban si kapaglaom Hazel Grace Granada. 500 ka mga estudyante mitambong sa usa ka kadaugan sa moralidad human nga ang Pedro Oloy and Roa Senior National High School Division sa Cagayan de Oro nagdumala og moral recovery camp alang sa ilang mga estudyante. Gikan sa mga symposiums hangtod sa mga aktibidades sa gawas sama sa camp cookery, marching drills o team building, ang kampo gituyuhan sa paglambo sa moral nga kaugmaon sa maong mga kabatan-unan. Ang tumong nini nga ang mga batan-on makakat-on gayod sa dako nga kausaban sa ilang kinabuhi pinaagi sa grasya sa Dios sa mga pagtulunan nga gipahat kanila sa camp staff o kini makatabang gayod nga sila mahigmata og mahibalo nga aduna di ay grasya ang Ginoo nga adunay kausaban. Ang akong mensahe sa matag usa nga nag-join sa camping, be active and participate sa tanan nga programa og learn something new. You will become a world changer. Don't you know that this moral recovery camp has been a plan way back siguro mga 2 months ago. Here in school, we are trying to look for ways, strategies to engage the students on a productive activity where they can learn. We're still planning to hold another moral recovery camp in the future. I feel joy seeing my members overjoyed and laughing with each other makes me emotional as well. And I'm looking forward to improving my inner self. Ilabi na usa ka o isa o duwa ka estudyante na niduol yun, niingon nga
Sir, magpa-counsel ko. Drug addict ko, sir. Gusto ko mabago. Dako na kayo na siya na success sa atong camping. Na usa ka estudyante na drug addict na gusto mabago sa iyang kaugalingon. Dili lang na eskwelahan na mo. Nadagan kami cases niya na apan sa diyang ningon ng ato ang deputy director na kinsay gusto may mabago siyang kagulingon. Nagkan ka na nindog. Ug naglaong ipadayon sa mga gadumala ni ining eskwelahan ang maong pathfindering uban sa paglambo sa ilang mga pasilidad sa mga umalabot pa nga mga panahon. Kini ang inyong ubos nga higala, Hazel Grace Granada, gikan sa North Central Mindanao Conference Advent Media alang sa MISPA Live News and Commentary. Daghang salamat kapaglam Hazel Grace Granada. Og padayon sa pag-uswag, Adventist Pathfinders. Alang sa international news, kapin sa 30 ka inmates naghatag sa ilang kinabuhi kang Kristo sa Peru. Og teenager sa Ecuador nagtudlo bahin sa Dios pinaagi sa art. Ang mga balita igahatag ni kapaglam Glenny May Lumaktod. Ang Partido Alto Adventist Church sa Tarapoto pero nagpahigayon og missionary project nga nakaapekto og pag-ayo sa kinabuhi sa mga piniriso sa local nga rehabilitation center. Uban sa suporta ni Pastor Luis, ang mga Adventista kanunay nga mibisita sa sentro nagtudlo mahitungod sa pagpasig-uli kang Jesus ug sa pagbag-o nga ang Dios lamang ang makahatag. Sa 52 ka piniriso nga nakigbahin sa mga pagtuon sa Biblia, 32 ang midesisyon nga magpabautismo panahon sa katapusang kadaugan nga kalihukan. Si Pastor Carihuana nakasinati sa pagbago diha kang Kristo mismo nga nakadasig sa kadaghanan sa pagtuo sa pagposibilidad sa tinuod nga pagbago. Ang simbahan nagtanyag sa espirituhanong suporta ug suporta sa komunidad aron mapadali ang ilang proseso sa rehabilitasyon ug reintegrasyon sa katalingban. Ang susamang mga inisyatibo giplano sa ubang mga sentro sama sa Yuri Magwas aron ipadayon ang pagpakaylap sa gugma sa Dios ug pagbag-o sa kinabuhi. Si Damaris Paredes, usa ka 13 anyos nga teenager gikan sa Venatas, Ecuador, nga nagamit sa iyang gasa sa pagdrawing og mga card sa pagdapit sa mga higala sa mga kalihukan sa simbahan. Siya nagtuo nga gisuportahan siya sa iyang mga ginikanan sa pagpakaylap sa ebanghelyo ug pagpalig-on sa iyang espirituhanong kinabuhi. Si Paredes usa ka leader sa iyang teenager nga gamay nga grupo nga nag-recruit og daghang mga tawo aron magbukas or mag-abri og klase sa Biblia uban sa iyahang mga magtutudlo sa kabatanunan. Nagtuo siya nga gihigugma sa Dios ang mga tawo ug gusto niya nga ipakaylap ang iyang gugma sa daghang mga tawo. Si Paredes mipasalig sa misyon sa simbahan sa pagsulti, pagsangyaw, pag-apil ug pagtrabaho uban ang gugma sa pagdasig. Nagatuo siya nga gihatagan siya sa atong Dios og pinasahi nga regalo ug dapat niya kini gamiton sa pag-alagad sa uban. Alang sa dugang nga mga kasayuran, pwede nato mabisita ang opisyal nga mga balita sulod sa Seventh-day Adventist ang ANN ug Adventist News Network sa Facebook ug website. Mao kato ang mga impormasyon nga nakaylap kay sa balitang international. Ikaw ug ako mahatagan og paglantaw sa maayong kasinatian bisan asa man sa kalibutan. Kini si Glenny May Perez Lumaktod alang sa MISPA International. Daghang salamat sa balitang international kapaglam Glenny May Lumaktod. Sa pagbalik, mga kabatanunan sa Dumingag, gisangkapan sa media skills sa Hope Channel Western Mindanao para sa umalabot nga kolaborasyon og upat ka departamento sa maong konferensya naghiusa alang sa Global Disciple Evangelism ug Sabbath Fellowship Drive. Og si kapaglaom tawing mga kapaglaom adunay gustong ipahat nga kasinatian kabahin sa paggamit sa AI kun artificial intelligence. Kini guban pang mga balita at ang
Dinhilang sa MISPA Live News and Commentary. Impormasyon o kalinaw, benepisyo, inisyatibo, proyekto sa mga ahensya sa gobyerno, livelihood programs o negosyo alang sa dugang paninapit, matag adlaw para sa pamilya. Kung kana imong gipangita, atangi ang pagbalik sa Quarters of Hope, programa nga mamahimong tulay sa paghatag og kalambuan alang kanimo ug kanako. Kauban si Charms Sineneng matag Webes gikan sa alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Atangi Premiere Night May 2. Transform your life to a happier, livelier, and healthier you. Discover the power of wellness. Share the gospel. Strive well, be well, and live well. With our new host, Pastor Teddy Baang and Shilome Coligado. Live well. Feel great. Heal thy lifestyle. Premiere Night, April 24. Mao kato programa nga angay natong atangan dinhilang sa Hope Channel South Philippines. Sa katuyuan sa pagdasig sa mga batanon sa pagmantala sa mga mensahe sa tulo ka manulunda ug sa paghatag kanila sa mga oportunidad aron mahimong epektibong mga tinun-an alang kang Hesus pinagi sa Media Ministry. Sa Dominga gisangkapan ang mga batanon sa media skills sa Hope Channel Western Mindanao alang sa malabot nga kolaborasyon. Si kapaglaom Nicole Jane Villantes, magabalita. Usa ka estratehikong lakang sa pagpalig-on og kabaton og mga media partners sulod sa Western Mindanao Conference alang sa pagpalapad sa pagkabot sa misyon. Ang Hope Channel Western Mindanao nag-organisar og usa ka espesyal nga session sa pagbansay alang sa mga kabatanunan atol sa Sabat Fellowship sa Dumingag 1, San Pedro, Dumingag, Zamboanga del Sur, sugod Abril 19 hangtod 20, 2024. Diin ang pagbansay nakatutok sa news production nga nagtumong sa pag-ugmad ug usa ka bagong henerasyon sa mga media volunteers nga naghinam-hinam nga magamit ang talento sa pag-uswag ug pagpakaylap sa paglaom. Ang interactive nga sesyon naghatag og hands-on nga kasinatian sa nagkalain-laing aspeto sa news production, lakip ang storytelling, camera operation ug video editing. Pinaagi sa pagsangkap sa mga kabatanunan niining importante nga mga aspeto, ang Hope Channel Western Mindanao nagtumong sa pagpalambo nga epektibong makapahayag sa mensahe sa paglaom sulod sa teritoryo. Naa atong mga taga Hope Channel aron sa pagtudlo sa atong mga batan-on unsaon paggamit sa camera sa sakto professional nga paggamit niini, unsaon pag-edit sa video, unsaon pag butang sa audio nito, audio ani aron nga sakto gyud ug klaro ang mensahe. So naghinaot ko nga tanang mga batan-on nga nabansay sa mao nga training maggamit sa Ginoo sa pagsangyaw sa maayong balita
ug nga sila magmatinumanon sa pag-alagad sa Ginoo. Pinaagi niini nga pagbansay ang Hope Channel Western Mindanao na hinaot nga madasig ang Dumingag 1 media team sa pag-apil sa pagpakaylap sa Ebanghelyo pinaagi sa lain-laing mga plataporma sa media. Pinaagi usab niini nga training gitudloan mi kun unsa ang sakto nga pamaagi sa paggamit sa atong mga gadgets nga makatabang kini nga makahimo ta og video nga mapuslan og magamit diha sa buluhaton sa Ginoo. Ang news production training gitapos uban ang madasigon nga pagkomitar sa mga batan-on gikan mibiya uban ang bag-ong nakaplagan nga mga kahanas ug usa ka na bag-o nga pagbati sa katuyuan. Ang mga naghandom nga media volunteers nasangkapan na karon sa paghimo sa usa ka importante nga papel sa pagpalapad sa misyon sulod sa Western Mindanao Conference gamit ang ilang mga talento aron makig-uban sa ilang mga kaubanan nga mopadako sa mensahe sa paglaom. Gikan din sa Dumingag 1 San Pedro Seventh-day Adventist Church, Dumingag, Zamboanga del Sur, Hope Channel Western Mindanao! Kini si Nicole Jane Villantes alang sa Mispa Live News and Commentary. Daghang salamat kapag laom, Nicole. Mga higala, ikaw ba nakasulay na sa paggamit sa artificial intelligence? Ilabi na sa social media? Tingali ang uban nalingaw nga sa ilang hulagway, mas ni gwapa o ni bata sila. Apa nasayod ba kamo nga adunay mga makapaikag nga kasinatian sa likod sa paggamit sa susama niini? Adunay miuyon, apan aduna usab wala. Kung unsa kini atong sayron kauban sa kapaglaom tawing din hilang sa unsa daw. It's a scam! Ha! Unsa daw? Nasayod ka ba higala nga karong panahon na ang gwapo sa social media mahimo ng gwapa? Unsa daw? Yes mga kapaglaom, let's make life easy. Anaan ay ChatGPT, Killbot o Grammarly. Ang mga estudyante dali ra makakapi. Magsalig sa artificial intelligence permi. Unsa daw? Apan unsa ka ang mahimong epekto ani sa kadaghanan. Lagi magamit sa dinalian ug ang imong nawong dali ra mapulihan. Pero kini nga AI daw ang imong impormasyon makuha ug ikaw ilang mailhan. What? Unsa daw? Ikaw higala, uyon ka ba aning imbensyon o para sa mga okay ra ba kini gamiton ilabi na ning AI nga makabag-o sa imong itsura? Tara, atong pangutanon ang atong mga higala. Para sa imo, uyon ba ka aning mga artificial intelligence app o okay ra ba ning imong gamiton? Labi na kaning mga AI nga makabago sa imong itsura or makakompute or makatubag dayon sa imong mga pangutana o kano? As a student, yes, dako kayo siya tabang. Mas maka-advantage mi kay pag namin pangutana sa school, like na mga sa research, namin mga pangutana, so matubag sa AI, so daw pug tabang bang AI pud sa mga. So okay ra siya magamit og kanang AI, pero dapat murag kanang gamiton ra gani nimo siya nga kanang makakuha ra kag idea sa iya kung unsa to na imong mga pangutana na kinahanglan nga dili nimo matubag sa imong kaugalingon. Makabulok manggod pud ang kuan AI intelligence kung magkuan ka, magsalig lang ka. Needed sab namo na mga intelligence app kay na night time nga dili mi wala mi mga sabdan kayo sa mga lecture da to i-address ra mo dito sa AI nga app. Pero dili pud pwede nga dapat katura jud imong sundon nang kinahanglan na po kay imong kaugalingon nga idea. Na siya advantage to kuan mo imong knowledge, makakuan pa ka, maka-explore pa ka sa imong mga kuan. Sawa kanang kon man ko kanang working student, so nang dili mo gid makuan na magdali mag-cramming kayo sunod. Dili man mag-time na mag-internalize sa para pagsabot, so ako maggamit kog AI labon ng ChatGPT. Ang iyang disadvantage kay ang AI pwede siya mukuha sa ato ang mga informations. Unsa daw? Unsa giingon sa Biblia kabahin aning paggamit sa artificial intelligence technology?
Unsa daw? Mahangigala, ang uban ka na to mahadlok na nga ang mga robot mukuha sa atong trabaho. Ang mga smartphones makaapekto sa atong mga bata. Ug ang uban nabala ka bahin sa privacy kung mag-online o mangutana kay Siri alang sa mga direksyon. Apan ang artificial intelligence sama kini sa espada. Dili ang espada ang sala, kundili ang paagi sa pagpili sa mga tawo kung unsaon paggamit niini. Samtang atong gamiton kini nga mga panabot sa kalibutan, hinumdumi nga ang Dios nagtawag ka nato sa pagmatngon nga walay bisan kinsa nga madala ka nato na bihag pinaagi sa filosofiya o walay pulos nga limbong. Sumala sa tradisyon sa tawo, sumala sa elemental nga espiritu sa kalibutan o sumala kang Kristo. Sa Colosas 2:8 nag-ingon, "See to it that no one takes you captive through hollow and deceptive philosophy, which depends on human tradition and eternal spiritual forces of this world rather than on Christ." Gipahinumduman kita nga samtang ang AI nagbago sa kadaghanan nga mga butang, mag-ampo kita sa kanunay nga dili mabag-o sa atong pundasyon sa Kristohanong pagtuo. Kini si Tawing Galigon nangutana, unsa daw? Dahang salamat yan kapag laom Tawing Galigo. Dugang update gikan sa Western Mindanao Conference. Upat ka departamento naghiusa alang sa Global Disciple Evangelism o Sabbath Fellowship Drive. Anias kapag laom Florimar Mirafuentes alang sa detalye. Karong adlaw, Abril 20, 2024, ang mga magtotoo nagtigom sa Jimenez Adventist Central Church, Jimenez Misamis Occidental. Naghiusa sa Global Disciple Making Evangelism, Promotion and Sabbath Fellowship Initiative alang sa usa ka katuyuan, pag-ibanghilyo. Sa pakigtambayayong sa upat ka departamento sa Ministerial, Youth, Women and Family ug IEL-NDR, kini nga inisyatibo nagpasiugda sa pasalig sa Seventh-day Adventist Church sa total member involvement. Ang panaghiusa nga nasaksihan karon nagpaila sa gahom sa hiniusang aksyon ug gipaambit nga katuyuan. Gipasiugda sa mga organisador nga pinaagi sa paghiusa sa mga magtotoo gikan sa lain-laing mga departamento, ilang gipadako ang ilang epekto sa pagkaylap sa mensahe sa paglaom o kaluwasan. Atong tudloan ang makaigsuunan diha sa scientifico nga pamaagi sa pagbisita din mo gikinahanglan kayo sa sa discipleship o sa pag-ibanghilyo. So muna nga karon dili lang kay kini Zone 7 kundi ang tanan nga mga suna atong pahigayunan sa inani gyapon nga matang aron nga ang tanan may bano sa mga pamaagi unsa sa pag evangelize o paghimo og disciple alang sa tan makatawhan palibot ni konferensya. Ang matag departamento sa IEL-NDR, Women's and Family Ministry, Ministerial and Publishing Department, adunay mahinungdanon nga papel sa pagpauswag sa misyon diin gihangop sa mga partisipante ang ilang talagsaon nga mga tahas nga nag-ila nga ang ilang hiniusang paningkamot mas dako pa kaysa gidaghanon sa ilang tagsatagsa ka kontribusyon. Kanilagi bang unsaon na to pag-maintain nga ang mga katawhan sa gawas nga ato yung madala po sa tilan sa Ginoo, no? Kaya pinagipod sa wali nga makadala po tang mga hamiling kalag gihapon pinagyan na. Ang importante gyud ang care group ani nga programa nga makapamisita kita sa mga tagsa-tagsa ka panimalay nga wala pa man naadol sa Ginoo, wala pa man nakaabot sa kamatuoran sa Ginoo. Uban sa mga kasing-kasing nga nagkahiusa og tin-aw nga katuyuan, ang mga magtotoo misugod niini nga panaw uban sa dili matarog kapag tuo nga nahibalo nga ang ilang mga paningkamot mamunga sa pagbag-o sa mga kinabuhi ug mga komunidad. Samtang nagmadasigod ang Global Discipleship Initiative, nagpabilin silang ligon sa ilang pasalig sa pagpakaylap sa mensahe sa paglaom ug kaluwasan sa tanang suok sa teritoryo sa kasadpang Mindanao. Gikan dinhi sa Jimenez Seventh-day Adventist Church, Jimenez Misamis Occidental, kini si Florimar Mirafuentes alang sa Mizpa Live News and Commentary.
Ang pagkadisipulo nagatabang kanato isip mga magtotoo nga motubo ngadto sa pagkahamtong sa espirituhanong kaalam og paglig-on sa pundasyon sa ato nga pagpangalagad sa Dios. To God be the glory, Western Mindanao. Sa laing bahin, mga higala, usa ka sugilanon sa usa ka anak sa Dios, din gipalanog ang Hope Channel sa kasilinganan, pinaagi sa pagpakusog sa speakers. Ug tungod sa Hope Channel, ang iyang kahibalo, nadugangan o ang iyang pagtuo, mas niligon pa. Ani ang Stories of Hope, ni kapaglaom Gonzalo Sabuero sa Balingasag, Misamis Oriental. Ato kining tanaw. Ako si Gonzalo Asina Sabuero. Nahimo kong tigulang mga more than 20 years na sa iglesia. Pero karon ng edad na ko, gihatag ko sa mga batanon, ingon na lang ako na lang ang depender o advisor sa iglesia. Karon tungod sa Hope Channel, ang akong kahibalo na dugangan niya, ang akong pagtuo mas naligon noon. O niya, makadipinsa ko sa atong iglesia kung doon ay mga tao musulod din nga nagapamahayag sila nga gawas na sa balaang kasulatan ang ilang pamahayag. Kung magatanaw to sa Hope Channel, gawas lang kung magtuon sa Biblia, doon natin nangakuha. Pero doon na pong mga sekreto dahil nga wala na ito maibalui. No, gikan sa uban kaya ilabi na na kita nga lokal nga iglesia ang atong nibon Bible yun, no? Apan sa Hope Channel, ma-relate nila dito nga ang original gikan sa Hebreo ang atong karaan nga Bible nga sa bagbo baong Grego nga pagkasinultian. Busa nga masaysay dito, doon na ba'y konflikto sa Bible nga pag-interpret sa Bible. Nya sa dato sa mga pahayag, maduka nga atong kalam nga may baluan na to. Nya, burag ang atong pagtuo, burag anam kaligon, no? Alam kaligon ang atong pagtuo, na burag doon ay garantor nga kung si Kristo na sa atong kinabuhi, magkahimot na mag-survive sa mga trial sa atong pagkinabuhi ingon nga mga 70 Adventist. Number 1 nga programa, kanang buntag, kanang haranas kabuntagon. No, nindot kay pamation daga ang atong pasaw din yung nakani do namon koy gamay nga box na niya ako nindakuan aron sa nga makashare na to sa palibot ang kanta, no, na labaw na Diyos panguta na pastor kanang panahon nila Gulpan, Serrano, muhatag sila mensahe sa to pa kung atong ipakusog makashare ta nga sa palibot nato do bisang bitaw wala magwali. Ang nagalantaw aron dinhi pinaagi sa mensahe. Mato pa, nakashare man ta sa ila, wala tayo tilbagon o tubangan sa Ginoo, no? Mahal sa Ezekiel, Diyos nga, nagawali tayo, nagasulti tayo niya, ang atong palibot, ang atong mga parinti, wala tayo tilbagon. Gawas na doon ay aktual yun, ng mga pangutana, doon ay aktual ng mga wali, nga magawali tayo sa ila, no? Pero ang Hope Channel, usa ka dako kayong tabang alang sa matag usa ka Adventista, no? Usa ka Adventista nga nagkinahanglan sa ugdugang pagtuon, may tugos balang kasulatan. Mao kini ang storya ni kapaglaom Gonzalo Sabuero nga sa diin na panalanginan kini tungod lamang sa pagpaminaw sa atong mga programa sa Hope Channel South Philippines. O karon mga higala, atong saksihan ang atong weather outlook. Kauban si kapaglaom Ayesha dinhi lang sa Mizpah nahon. Pagpadayon sa kainit, nagdala usab og kainiton sa atong mga ulo. Pero aduna ba kahay kabaguhan sa atong panahon? Kana atong sutahon sa atong weather outlook for May 5 to 11, 2024. For our weather ugma sa adlaw mga kapaglaom, sun in areas of high clouds in the morning, then mostly cloudy in the afternoon with a stray shower ang matagamtaman sa syudad sa Cagayan de Oro. Upon partial sunshine with a thunderstorm around in the afternoon, pag-abot sa Lunes with temperatura at 40 degrees Celsius. Partly sunny usab ang panahon pag-abot sa Martes ug ang temperatura ana sa 41 degrees Celsius. Mostly cloudy nga panahon ang matagamtaman mga kapaglaom sa adlaw nga Miyerkules ug sisama gihapon nga temperatura at 41 degrees Celsius. May niton nga temperatura at 42 degrees Celsius sa Huwebes ug mostly cloudy with a thunderstorm in spots in the afternoon ang ato nga panahon.
Partly sunny and very warm with a couple of showers mga kapaglaom ang panahon sa Biyernes ug nagdaliab nga kainiton at 43 degrees Celsius. Og pagatapuson ang atong semana sa mostly cloudy nga panahon with 42 degrees Celsius nga temperatura. Atong nasayran ang karong sunod nga semana dili gayud mapugngan ang kiniton sa panahon mga kapaglaom. Og pahinumdom sa tanan, drink lots of water mga kapaglaom even if you are inside your homes. Dili gayud kalimtan nga magbutang og sunscreen para hydrated and protected kitang tanan sa kainit. Ang adlaw musalop sa Biyernes alas 5:52 nagtak na sa kahaponon og musalop pagbalik sa Sabado at 5:53. Hugot panahon na po kita mga kapaglaom. Ingon pa nila, naniniwala na ako sa forever simula noong pinautang na kita. Mga kapaglaom, di jud maayo nga dili ta mo bayad og utang. Sa mga utangan diha, bayad-bayad na po. Kaninyong Miss Panahon, Miguel Ayesha Dumancas. Till we meet again, din sa Miss Panahon. Dang, salamat sa mong weather update. Kapaglaom Ayesha Dumancas. Kapaglaom karong atong niagi semana. Atong na sinatian ang kainit sa panahon. Og nakasinati na pud kita og pag-ulan sa kahaponon. Yes. Bisan pa dili kini siya kanunay apan manalipay kita nga ang mga sagbot sa atong palibot murag makita nato nga mo-action na siya og green. Nabunyaga na gayud. Og ang ato lang hangyo sa itong mga kapaglaom nga dili magkumpiyansa kay sa kainit sa panahon unya mo kalit lang og ulan basin og matubuan kita or makaamgo kita og ubo or sipon ba. Gani atong mga kabataan doon na gipangbati nini nga panahon. Yes, kapaglaon. Usa ato gayong protektahan itong kaugalingon, dili gid ta magpasagad. Pagdala kitag payong sa kanunay kung kita mo lakaw kapaglaom. Og daghan nga tubig aron po dili kita ma-dehydrate samtang kita maglakaw kung init ang atong adlaw. Tinuod ka na kapaglaman nila sa karong simana daghan tag nakalap nga mga report. Gani atong nakita nga gihatagad gyud og pagtagad ang mga kabataan. Yes. Sa ato nga Children's Department nga gipanguluhan ni Mama Rife Patalinghog. Gani kapaglaoman ang akong mga anak na involved gyud niya ni sa Kids of Hope. Nagpasalamat ko kay ang akong mga kabataan na develop gid sila unsaon pag-atubang sa kamera, unsaon pag-istorya, pagkanta. O dako kong pasalamat niini nga programa. Yes. Kapag lao magkar adunay pangutana kaganina no nga kay syempre naman kay mga kabataan og nagatudlo pud ka sa mga kabataan para sa imuha. Uyon ka ba nga ang mga kabataan maoy angayan ba sila nga musturya nga to sa hamtong sa maayo o dili maayo nga buhaton? Tinood ka na kapaglaom analisa. Sa akong kabahin gani, bisan pa sa ako nga mga estudyante, ako gina sila ginaingnan. Ang kakini atong lawas, kay mag-iskot ba mga lesson sa mga mayong panglawas, sulod sa atong classroom. Ako sila ginaauhag nga kung doon na ka mo yung mga amahan, inahan, mga gidikanan, nga nalulong or unsa ba, nagahimo nga sa mga bisyo, sama sa panigrilyo, pag-inom, istoryahi sila. Istoryahi sila nga kini siya dili gid maayo sa atong panglawas. So niana ako mooyon ko nga ang atong mga kabataan ato silang hatagan sa panahon nga mooy istorya ngadto sa mga hamtong ug unsay maayo nga buhaton ug unsay dili pod maayo nga buhaton. Kay usahay kita manggod malimot ta, no? Malimot na ta ba? Ug ang mga kabataan nato sa kalinghod silang pangunahuna. Duna na sila yung mga nakuha nga mga idea ug unsay maayo nga buhaton. Yes. So dili lang kay ang sa una manggod kabalo ka sa unang panahon siguro ikaw sa una bata pa ba. Sa diha magtubag-tubag ka sa mong ginikanan murag di ba? Kung sa panahon nga motubag ka sa mong ginikanan dili na maayo para sa ila. Yes. Pero sa akong mga kabataan karon sa diha nga ako silang kasabaan pangutanon ako sila dapat motubag gid sila sa kuha kay kung dili sila motubag sa kuha makita na ako nga kini gasukol ni sa kuha.
Pero sa diha nga mutubag sila sa kuha, mo reason out sila ug unsay naa sa ilang unsay gibati nila. Murason sila, malipay ko. Kay nga naman, makabalo ko sa ilang feeling. Mas makabalo ko. Bali na interaction, mas maayo nga na interaction. Okay. Bisan pa sulod sa classroom, no? Ato mga kabataan, ato gina silang hatagan o higayon nga mo istorya, no? Yes. Ato gina hatagan o higayon. Tinood. So, muuyon ko, ato mga kabataan, ato ging hatagan og panahon nga may istorya sa mga hamtong. Ato pong iuban sa itong mga pag-ampo. Kay dili gyud sayon ang pagpadako sa itong mga kabataan. Itong apila sa pag-ampo ang atong mga ginikanan. Nga nag-struggle gyud sila. Labi na gyud sa generation karon nga lahi-lahi na gyud ang atong pag-deal sa itong mga kabatanunan karon. O atong pong iuban ang sa pagpanalangin ang atong mga teachers. O sa atong mga labi na gyud sa itong mga nagdumala sa tunga departamento dinhi sa Southwestern, dili lang sa Southwestern, kung dili sa tibuok kalibutan nga nagdumala sa itong mga kabatanunan. Doon na kami mga ginikanan kapag law manalisa, nga moingon sila nga, kami nga amo anak usara, galisod pa mi og tudlo. Unsa na lang kamo nga 40 ka buok sulod sa classroom. So, it's a challenge para sa mga atong magtutudlo. Debi na karon nga panahon sa kining mga gadget, ang paggamit sa gadget. Yes. Kay sa balay, doon ay mga bata nga di gid pwede nga di mo pagamiton pud og gadget. Kay na naman kay kung dili mo pagamiton og gadget, behind na kayo sila. Yes. So dapat makagamit po sila og gadget pero dapat kontrolado. Yes. Og sa maayong pamaagi. With limitation. Okay. Kapag laman na Lisa. Og lain pa ato. Ang atong Stories of Hope nalipay kog maayo. Kay nga no, siya nga nagasunod sa programa sa Hope Channel. Saynan ka nang pakusgan nimo ang imo ang speaker. Kay para madungog sa imong silingan. Di na lalim. Doon ay mga silingan masuko niya na. Gani ang uban. Labayan pagbato. Labayan pagbato. Kana mag-video kay ka diha niya saba kayo. Irita kay sa dalunggan. Pero kini atong kapaglaom, maisugod gid siya nga mupahat sa mensahe pinaagi sa pagpakusog sa iyang speaker. Dili niya ikaulaw ang ebanghelyo sa Dios. Tinood ka na kapaglaom na Lisa. Ang kapaglaom na Lisa, tubuti ako sa timbaya sa atong kapaglaom, gikan kini sa Thailand. Nagkita mi adtong miaging semana. Nya nilamano siya sa kuha siya, sir. Nakita na kita ka. Wow. Gasubaybay ko pirmi sa mispak matag Sabado. Praise the Lord. Si kapaglaom Andy Kilog. Kapaglaom Andy Kilog? Kilog. Salamat kay kapaglaom Andy sa kanunay nga pagtan-aw o pagpaminaw sa ato nga Mispa Live News and Commentary. Og dili lang siya, si kapaglaom Ayan Roa, ang ako ni siya nga amigo sa MVC sa una. Ayan Roa. Nga kanunay po siya nagatanaw sa Mispa. Tungod kay ang mga balita ko noong ilang makitan makapadasig. Amen. Praise the Lord. So sa mga kapaglaom nato, ayaw niyo si Piata ang pagtanaw sa Mispa matag Sabado. O mga higala, mao kadto to nakalap nga mga balita. Ato nasaksihan ang nagkalain-laing mga positibong balita o mga sugilanon sa paglaom. Hindi niyo ubos nga igsoon makardayham. Sugilanon nga makahatag ka natong kadasig o kaligon sa atong pagtuo. Kini kapaglaman ni Liza La Victoria nga sa kanunan hinaot nga ang mga puno sa gugma magpatigibabaw sa matagusa ka nato. Ang Ginoo magawan kanimo og kanako samtang kita magapadayon sa paglawig aning biyahe sa kinabuhi. Pauli sa atong matuod nga puloy-anan. Hangtod sa sunod higayon, may our Heavenly Father who watches over us watch over you and me till we meet again here on Mispa Live News and Commentary.